Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Sa dili patamatos sa mga issues, mga kaigalaan, ato sa balikan mga higala ning atong problema ang karon sa sibianan nga usa ka inahan ni taon nga ni anhin nato nagpatabang kay iyang anak gi-rape o gipatay. Ha? Unya, naunsa naman ang update ini mong kaso? Mao ning iyang problema ang dako ron. Paduol sa mikropono kini ni ang kini isa to ngalan nimo? Bibi Andayo. Bibi Andayo. Ay okay, Bibi Andayo. Mao ni ang ato mga higalang reklamante. Sige, Bibi Andayo, taga-asa ka? Taga Pinamungahan. Pinamungahan. So, layo naman Pinamungahan. Kuhan ka? Unsa man ka orasan nagikan? Di, kanang nanamami diri sa Labangon nag-abang, sir. Kaya mo namang gibiyaan dito. Inyo nang gibiyaan dito? Oh, so, Pinamungahan mo po yun. Inyo nang gibiyaan dito sa Pinamungahan. Pag human, inyo hitabo, Oh. Kumurag di na ka gusto makinundom dito. Pila kabuk imong anak di ay? 8. 8 kabuk anak nimo. Kining namatay, kapila man eh? Ika-4. Kini ni ang kaluoy, no? Kisa may nga ining bataa? Justin Andayo. Justin Andayo, babae ni siya. Pila edad? 14. 14 anyos. Unsa namang graduhan eh? Grade 8. Grade 8. Sus, Ginoo ko. So 14 anyos dalaga na diay ni. Oh, unsa man hitabuan ni kini ni ang Bibi Andayo? Istoryahe ko naman, unsa hitabuan day ni? Anam guna sir kanang ako na ako sa carbon naninda. Nya. Ang mabilin dito sa bukid ting klase akong pares. Nya ka-Bernis, wala na klase mo apas akong pares carbon. Nya din muli na sa niya kalonis. Okay. Nya, sila rin mabilin dito sa mua. So sa ato pa ikaw di akas carbon naninda ka. Unsa may mga tinda nimo, mga utanon, mga pagkao. Nga hinog. So tibok si man nakas carbon gyud. Unsa man ka magulian didto sa Pinamungahan? Kung kapuyon ko muuli ko ngadto pero nag-abang sa mi sa Labangon. So kining imo dayong bana, imong pares, mo'y kauban sa mga bata. So og mga weekend inana karong Sabado Domingo mo ano siya para mo tabang nimo. Mapas way bilin sa mga bata. Sila ra mga yang Sila ra. Ang kinamagwangan ani pila may edad? Kuan 22 pero 22, so at least nanay dako nga makahabilin. Diri mo pud sa syudad sir, tabang-tabang man pud nako. Tabang-tabang, so kinsa may nahabilin din dito? Katora yang magwang babae daga 16 pa edad ato. 16. Ya then kato siyang gipatay. Ya, yang mga manghod. Yang mga manghod. So kining hitabo ade atol ni sa weekend, atol ni sa kanang imong bana. Naa diri sa kuan. Cebu. Sus, Ginoo ko. Sila ra dito mga bata na habilin. Sila ra. Nya unsa man hitabo ade ko nun eh? Nang kuan na sir pag anang Lunes sa buntag. Kay kato siyang namatay, mao man gyud toy tiglungag. Kay mangiskwela sila sa lamak. Unsa man to Lunes buntag na mao na ni nahitabo ning pagkamatay na to ning kuan kung saan eh? Kuan Domingo tingyan na siya gikuha diya sa mo sir. Pero unsa man ni kana October kuan pa ni? October 14 man to siya nakit-an na mo. Okay, Lunes na ni October 14. Nanawag nang magwa nga nawagtang si Justin. Amo sang giingnan nga wa man So Lunes na nanawag ninyo. Pero kanang Domingo mo tay pagkawagtang. Domingo sa gabi kay nagdungan pa man na sila kaon. Dungan pa sa panihapon ang Domingos gabi eh. Yan. Nadungan pa sa pangatog. Dungan pa. Nya kanang gilantan sa to siya, sir.
Ya karon pagka buntag na Lunes, nanawag na siya nga, nawagtang si Justin. Akong Kini imong anak nga 16 anyos. ang nanawag. Okay. Ya, akong giingnan nga, basig, nalibang ra ba sa kuanan baros kabuhi, kay gilantan man to, pangtaan ninyo. Ya, ako mga kalit, tabang nagpangita. Kusog mo sa niya, ng moton, wala mang giwakit din, uli, mingad to. Kusog kayong uwan. Dug kilat, grabing kusuga. Among gipangita, hantod, nag-udto, wad yun na makiti, sir. Karon, nimbalik ko nga rin sa syudad, kay ako laging, kaning, pasubay lagi ko no, haya nang, kaya among balay, dool magmangga, dagko. Kasi niya kuanan baron. Dili ngo nato, nana, no? Karon, pagbalik na sa, nanguli ng mga tao, kay nag-ilis, kay basa kayo. Pagbalik na sa mga alas 2 sa hapon, nakita naman nila, dihara babaw sa mua, nag-ubo. Uy, giputos iyang o saan yung lugar inyo? sa Gimbawian. Gimbawian, Pinamungahan. Sa mga hanap, Gimbawian. Sus, Ginoo ko. Sa ngan palandaan mo maglain paminahon. So, niya unsa ni tabu Di, imposible man good katong yang nahimutangan. Kapila man mi nagbalik-balik dito. Pagpangita ay wala man siya. Nganong pag alas 2 dito naman. Ilabay na siya. Uy. Kay kung dito pa siya gilabtan, anang buntag nakita na namo. Oo. Karon wala man jud. So pagkakita ninyo pagkahapon ng alas 2 na. Dito nag-ubo na. Nag-ubo na. Iputos iyang sa habol ingon ani sir oh. Mo ni picture? Bebe, be. Mo niya sitwasyon. Sus Ginoo ko. Haman be. Heinous crime ni. Heinous crime kini. Babae, kisa may kumta 14 years old nganong inaningon man pagpatay. Gigulgol ang liog. Oo. Putol. Nabuwag niyang liog? Nabuwag sa Panit na lang. Panit na lang? Dire. Mo nang putos siya. Sus Ginoo ko. Nadto ning kuan di ay. O man ni kay ma-emphasize ni balitaan ay? Di kuan na sir, kaduha na mga katulo na namong ari dire ya. Lockdown bitaw dito ra mi sa gawas. Mao ba? Ya. Gi-refer mi ni Sir Gwen Arbono ngadto sa MBI. Ngadto tami niya kanang di man sa pasudlan kay na kunoy positive. Tungod sa pag-lockdown. Okay, sige, atong i-check niya ha, sa atong kapulisan. Unya no sa may sunod na tabuan niadto mga pulis responde sa kinagoy patay. Gigulgol liog. Mao ni ang nag-ukat ani sir, doktor kuno ni sa kuan sa sentro sa Pinamungahan. Mo nag-ukat ani. Okay. Nya. Mo to pag abot na nako dito naman ko sa 14 years old ning imong anak. 14 years old grade 8. Grade 8 Ginoo ko. 14 years old grade 8. Kinsa may mo mapatay na inanay in taon? Kaingon lagi mi sir nga bala lang tag gilugos so wala lang lapatya. Kay gipatay man nila nga giluglog pag yung liog. Stilan. Sige lang ihilak lang. Ay lang ka kwan. Tagay tubig day. Kani kanang Sige lang. Okay ra pasabot lata. Anak gud nimo taon. Babaeng buhat 14 anyos. Gisuluban pagbalik mo man naglugos ganaw mi wala lugosa ba gisuluban sa balik. Oo. Imni sa tubig. Sige lang ihilak lang. Kasabot lata sa usa ka inahan mga kagalaan in taon nga. Utan lang sinina balik mo nagwa lang kuno hinitabo. Among naibulngan nga posible kung lain pang tao naghilabot sa dili silingan. Dili to sapat yun. Mga dik-adik siguro ang nagkuha na ni. Kana gud namong silingan. Namoy suspect ani. Nami gidudahan namo kanang silingan. Kay naman sa daghang mga trabante. Kanang mamutusig mangga. Ya siya mo'y nada isar sila ya wasay lain namo silingan usara. Nya way lay mag-agi-agi dia sa mua. Iya ra mga trabantisan. Dapat nakukuanon sir ba katong tagtungod jud sa gipuy-an unta mayo tatoy kanang investigaron gyud unta ba nga
kuan nga na. So unsa naman kuno hitabo ining kuan na kining kasuha? Unsa naman kuno ni? Wala mi among follow up dito sa pulis mingon man nga sige lang amo lang yan ng kuanon. Naman sa gawin nagkuanog in-chat sa maguwang nga ang gahilabot ko no assistant sa pare. Natulaling ang screenshot share maon ni. Ya karon ipangutana man kanang Silvia ang gigamit bitaw nga naong katong namatay. Sige, ato na sang tawgon ng pulis ha. Nanasulin niya day ang atong pinamungahan pulis ato sang tagag-pagtagad ni kay aron maklaro taning ko ana ha. Still lang ning hitabo mga higala. Lali man kaani og kuan 14 anyos kinsa may mo among anak wa gini say kontra nga kuan wag unsa may katapusan ninyong istorya ning imong anak ra kanang pag Bernes ni larga Miss Carbon niya siya may eskwela larga siya sa iyo akong giingnan so eskwela sa pinamungahan sa lamak unya akong giingnan nga kanang kay ingon man siya nga permi biya mi malit pag kuan mo pag alarm mo para dili na mo malit akong ganaan sa sige sunod dili na mi malit mo to last na mong istorya sus Ginoo ko larga siya ngayon sa sige sunod dili na mi malit ako maginan nga pag alarm mo para di mo malit. Sige atong gitawagan ang pulis usa sa pinamungahan para tumakuan ha si Police Executive Master Sergeant Peter Cuanzo Jr. Dastong linya mo Chief Investigator sa pinamungahan police station ato sa nga hinabion nini mga oras ha. Lahat ng tanong straight to the point. Master Sergeant Peter Cuanzo Jr. May buntag sir live taron sa DYHP RMN Cebu Attorney Rufil Banyok ni sir. Hello attorney may buntag. May buntag sir usay may update ining nahitabo nga gi-rape o gipatay nga linuog nga kamatayon kay gigulgol mang liog in taon ini kining 14 anyos nga bata didto sa may pinamungahan barangay Gimbawian sir nadto pa maning 2019 unsa na may update ini mong kaso? Mga sir grabe kining hitabo sir ba niya ang problema mo guna ko ini sir kay antod karon naglisod po mi og pangita og mga testigos nato sir nga mo pinpoint o kinsa gyud atong suspect nami daghan nga mga person of interest sir. In fact amo na sila gipa-undergo og vocal swab kay do na may nakuha si Dr. Lara nga specimen sa body sa biktima pero puro magundingatin sir wala gyud ni kuan ba wala gyud ni jive sa katong specimen nga nakuha ni Dr. Lara. Dr. Lara ba? Oo. So atong confirm nga atol sa kamoy nag-ugkat aning patayng lawas dito sa kanser Gimbawian na pinamungahan. Yes sir, kami sir. Grabihan pagkakuha na sir no? Bukid-bukid naman na sir no? Mga sir, layo din sir niya. In fact, mingaw gi kay ang lugar sir, lagyo kay balay ba? Lagyo balay. So kining ilang ang silingan nila lagyo pod. Naiusa nila nga dol-dol sir, niya uban lagyo-lagyo na. Lagyo ra. Grabihan na hitabo ning krimen ana nga bukid naman ta no? Nya nahitabo ning aning klase sa krimen? Grabe kay ba niya buto na unta minor ang biktima niya baog wagi konsensya nagbuhat sa ingona na ba. Pero kanang lugar sir usaman tan-aw nimo mga adik-adik ang naghimo ani o dili gang ang naghimo ani. Problema sir di pala mi ka-conclude sa gay kuan ba sa gay background sa mga suspect na to ba kay kanang lugar sir is dili gyud na siya inon nga kanang barangay Gimbawian is wala gina sa mga study nga na mga grabe ang mga kuan diha ang addiction ba. Oh, grabe ang drugs diha sa inyong lista. Apil na dili sir, dili. Dili sir, yes sir. Kay gabihan na kuan man kana na ang unsa may resulta sa autopsy ni Dr. Lara na rape ning bata? Moto yang kuan sir kay primero tono mo gipatay rin siya in fact pag after na sa autopsy then moto yung nastorya mo si Dr. Lara nga nahilabtan ko ng bata ko, no? Nahilabtan ang bata? Kini ni ang... Unsa pa may konsenso, na-rape ang bata, ikaduha, gigulgul man niyang liog sa bata. Yes, sir. Ikatulo, ang dughan sa bata, gilaplap sa kapil? Wala, sir. Wala. Natagsipan? Sa may unang natagsipan ang kuhan? May istorya ni Dr. Lara, kay istoryahan man. Ako mang gipangutan, wala ba yung mga bunog, ang Nako na gamay tabsip sa babaw sa tutoy. Wala na niyo tanaw na mo kag wala ka matanaw lang. Nako di nako kaakog tanaw sir. Sus Ginoo ko. Ang inahan magud sir Master Sergeant Peter di asa mo si Biana nun ba. Wala siya mo tanaw na siya kaako nga magtanaw sa anak taon. So sa inyong result sa autopsy din ha, na rape ang bata, gilgulgol ang liog ang iyang tutoy
na ay natapsingan sa pagtigbas. Wala sige ko ka focus kay na diya sa may dughan sir na naawak. So unsa na may atong oo. Sa karon sir, amo pa ginagibuhat sir. Sige pa follow up na ang problema lagi namo lagi kay wala pa gyud mo stand as witness lagi niya. Ang katoy lang gi-allege nila nga ilang gitutukan gyud nga may suspisado ng ilang silingan. So, mo sa itong gipokos sila as person of interest niya, ni voluntary sila o undergo bukal swab. So, mauling na, among problema lang karon sir, nga doon na lang tayo mo lutaw nga testigos ba, nga mo pinpoint ba, or mo identify sa suspect ba, para matabangan ba? Oo, kay 2019 pa man yung kasuha sir, 2019. Dugay mo yun sir? Wala, 3 years na. Yes sir, taon eh niya. Sige kapon may follow up sir, sige kapon may conduct og mga investigation, labi na sa mga sikbit nga barangay kay basin ba, basig ngay makakuan ba. Sa problema mo na mo sir kay tuyoon ko na ilaha niya kanang dili ba kumon nga gianan sa mga tao ba, so wala maglusod taog kuan mga witnesses na to. Pero wag gapon may undang na sir, nagsige gapon yung follow up na gapon kay para at least matagaan na itong siyang biktima ba, kay lawyer ba kayo? Unsa man nga sityo in particular na sir? Gimbawian, barangay Gimbawian, Pinamungahan, pero unsa man sityo ha gini? Sa sityo ha? Kuan gyud na sa mo gyud barangay diha. Barangay, unsa nga purok? Kay Mito. Purok. Kay Mito. Puro kay Mito. Nya kinigong nani sir barangay puro kay Mito. Inani probinsya di man tani kayo kan mga tao ani ang alarma ani grabe man kayo nya dunay mga suspect ya siguro kuan man dayon. Or magdali naman ta ni basta kinanang probinsya. Daghang krimen nga nahitabo sa mga sir nga mapatay, mapusil, nasolbar sa namo dayon pero lahi mo na sitwasyon sa laser kay mingaw gud. Oo. Mingaw. Oho. So na blanco ba gyud ang pulis hantod ron? After 3 years nimo hitabo, blanco pa ta hantod karon sir. Ato sir, blanco gyapon ta karon sir pero continuous gyapon among ka sir, follow up investigation sir kay basin dunay mo barog ba nga testigos or maluoy taon makonsensya sa bata basin ba tal dugay pa ni kasuha mo prescribe, so continuous lang gyapon sir nga hopefully matagaan na to og justisyang biktima ba. Nahipos ninyo sir na imbestigar og tarong ni sir unya nahipos ninyo ang mga ebidensya tanan? Yes sir. In fact na may nakuha sa mga ebidensya mo sa tong ipa-crime lab niya. Mao lagi wa ang gihapon ni dati bang sa gihapon. Oh. Kini ni ang iyang kuan ang kinatawo sa bata naguba man gini kay na rape man unsa man nakakuha og kuan dito duga sa kuan ilawom para ato ma-compare ang autopsy. Wala sige may mo kuan sa kay kuan man gud kay siya nga kuan sa part nga minor man to babae. Nagbasir sa misang gihatag nga autopsy report ni kuan ni Dr. Lara. Oho. Unya kini ni ang so mo ni ang iyang kuan, ang iyang autopsy result. Kay mura man una kuan gud sir sa ning kalakiha nga blanco man ta ning kalakiha nga 2019 pa man ning kasuha. Mao lay sir. Pero daghan ming mga solve nga mga kaso sa sir, pero mao na akong gisali sa pamilya sir nga di ko naman ihunungan yun nga para at least nga makuan ako genes lagi na nga magtinabangay ta. Para at least nga masulban na to ang kuan ba ang kaso ba kayo di ko ta magtinabangay di ko masulban ang kaso. Ang fingerprints sir, mga kuan nagrado ninyo ni? Ang possible kuan nga mo pilit dito mga fingerprints? Wala sir kay kasagbutan ko ni tabuan sir. Wala ni makaadto ang suko ani sir, ani hitabuan? Wala na sir kay hapon mo sir, hapon na may na inform sir ba? Oo. Okay, aron at least makatabang ang tato o gadunay kuan ba? Sa pagsulbad nato ning krimen. Wa ra bay CCTV diha, pero at least katunta na milit dito nga kuan sa crime scene basig makatabang to. Wala gay kuan sir, wala gay namilit nga to nga kuan sir kay kasagbutan in fact ayang body nakitaan mo diyan na ilawom sa Bayabas town, sa punuan sa Bayabas. Kung na-rape ni siya sir, kung na-rape ni gibalik og sulot ang iyang biste kay pagkakita na naaman nya giputos pa gid siya sa ato pa. Mabitaw nga during sa mong investigation ato nga hitabo
nangutan namin nga to sa mga isuon niya, kuyo kay ang nabilin ko ning sa balay sir, mga bata naman god. Kay magindika ng taon, naningkamo taon ba para makasupport sila pamilya. So nataon sila yung negosyo sa carbon. So muna ang mga bata rin nabilin. Muna nangutan ako sa mga isuon inga namin ko na iyang sinuluban ko mo balihon ba. Kasi noon or pag bali mo to yung t-shirt ng sulob. During sa katong Ricardo na mo yung body. So kini sir og sitio kay Mito Barangay Gimbawian Pinamungahan mingaw ning lugar so kinsa man kay mga posible nga makakuan og dunay mga adik-adik daw ama po kana sa lista ninyo ning mga barangay nga daghang adik. Wala sir, wala. Wa mo say kontra ning bata nani og dunay kontra mga bata ang binata sa di pud patyon. Mao gyud. Kay mao itong gikuan sir, primero gikuan sa ginkanan nga doon sila suspect lagi suspekan kanang lingan nila. So, palagi wala kay witness nga mo corroborate na mao na sila mo na yang gibuhat. So, mahaw ko ginato na person of interest kay listen kay ato ni Hogo witness sayo niya way mo justify nga mo na ilang gibuhat. So, malay ogta nay namina ron daghan sa gibawian o sa secret nga barangay. Ako lang ni pa dungunta nila sir ba nga unta o isa tong dunay kasayuran sa hitabo unta mo coordinate sila dito sa MOA para at least matagaan itong justisyang kuan ang biktima. Kay ug maohon ni sir murag makuan ni sir murag matangkyo lang ning kinabuhi ade sir ug maohon. Dili sir di nga matangkyo sir ato nang paytay pagi ko sir kay lisod kay magbuhat-buhat taog sir niya bisag ikaw siguro sir ba abogado ka sir di na pwede nga magbuhat-buhat ang storya nga mo na at para lang yun masolba ng krimen di ba? Dili gid pwede sir pero nga to ba unsa may so far ang atong nahimo og mayo tatong mga ebidensya tanan nahipos. Ngano wa man mo makapanawag og suko sir at the time. Kay kini criminal kini nga classes crimen lima kag 14 years old god. 14 years old giluglog ang liog. So mayo nga kanang dako ni nga kaso heinous crime ni. Yes sir. Ang ato sir ba nga natawag ko tato dili ta mahimo pero mas pwede natawag tong suko gi-preserve ang tanang ebidensya kanang mga fingerprints ato makuha ba. Sir, ang hitabo ko din sir is hapon nung siya na-report sir niya ang among nga wala mo ni ang primero kong hitabo ini sir ang report ko ini dili mo nga ingana nga krimen ba. So ang primero nga gi-report sa mo is kuan mo kana bang murag na lumos ba ana ba primerong report sa mo adre ba. So ginahom mi nga during incident ko to. So wala na, dito mi nga to niya, nagtuhar mi og kanang doktor dito sa sentro. Ang doktor na mo dito sa health center, mo among gidaan na to sa barangay Gibawian. Pero si Dr. Lara, siya man kay nag-autopsy ano sir? Sir, paggumana sir, among i-advisean sila nga i-undergo autopsy ang biktima para mabawag yun na to kung sagay ko sa death sa biktima. Dito na ni sa punerarya sa Pinamungahan, autopsy. Puro gidamon siya yung biktima sa konsep sa o dini sa gikon, dini sa gitopsik. So pag responde nyo sir, kalas 2 man kuno nakita ning patayng lawas, mga unsa naman mong orasa pag responde dito sir? Hapon-hapon ang minabot nito sir. Hapon-hapon ang abot. Kay pagtan-aw ninyo ngadto. Kay wala say signal gyud nito. Kay pagtan-aw didto nga kinani ang inyong kuan nga lumusra sumura og tan-aw ninyo dili kay ingon nya kanang controversial kay nga kaso pero pag tan-aw ninyo nga naputol ning liog sir nya 14 years old may dato katong gitawgan ang suko sir. Maulay ta ko sir ang problema ko sir kay layo mo kayo nya maggabian gud mi ngadto nya ngit-ngit sa mga wala bay kuan nga to ngit-ngit kay area sir ba walay kuryente nga to ba. Way kuryente ang lugar pero pwede ta makadag hasag sir or Petromax. Kay kuan magud sir kanang available nga to. Okay, pagka hibaw na to sir 14 years old, unya gigulgol ang liog, gi-rape, heinous crime. Dili siya basta-basta nga krimen. Yes, sir. Asa man na yung suko ninyo? Wala mo yung suko sa Pinamungahan, sir? Wala, sir. Wala may suko sa Pinamungahan, sir. Mapunta kami sa province. Sa province? Unsa may pinakaduol nga naay suko unta? Panalitan ko na kontak ninyo to. Sa province nga po, sir. Kaya nga tungkol, sir, yes, kasabot ko, sir, nga ditang pataka, kay
kana na ang lisod basad pataka tag panudlo, but inani nga sitwasyon wa may CCTV, bukid la ba damor nga atong i-preserve ng ebidensya kay maura na atong basis. So kadto tato gipa kuan atong suko gipa-preserve ang ebidensya, gibutang nga gilo police line, way mo hilabot una hangtod nga maabot ang suko para mag-gather na to ang mga fingerprints, sir ba? Mao sir, pag-abot sa ko na mga to sir, is daghan ni tao sir. So, kuha na gid ang area ba? Oo. Kinay na nga krimen sir ba nga kuan sa sunod sir kuan na ninyong suko sir kay ug ato na ning ikuan dayon na di natama ka samot kay magka sagol-sagol ang fingerprints ito. Yes sir, karon nun sir, nanay ko sir, nanay satellite office ang suko na mo, nanay sa karka, nanay doldol. So anytime nanay inganang hitabo dere is makakontak mi dahil sa suko sir sa karkar. Mura man og kuan sir 2019 pa sir ba? Amo lang sundan ning kasuha sir ba kay mura man og kanang kuan ba? I hope ang atong pulis ba na seryoso mo og sunod aning kasuha? Ay sir, seryoso kay mi nga nagkuha na sir, follow up sir. Mas nindot ko sir kay practice daghan nga makatabang ta sir nga pasalamat kay mi sir nga nasa ilaing mutabang sa mo. Oo, kay sa media sir nga dako kay mo gamit ba. Ang ako sir ba kana bang bisag kinsa nga naminaw na to mga pulis karon. Kana bang na babae 14 years old minor. Unya gi-rape human ang liog nagulgol ba? Wa man kisa may mura mo gutag makatch mo gutong attention bata ang gigulgol ang liog. Nganong gigulgol man ang liog sa bata? Kisa may maka-afford og gulgol og liog og bata. So this is a heinous crime. Dako nga kaso ni muna nga kung mahimo atong i-preserve ng evidence. So, katong hitabuon ta, sir, murag nagdali lang sa day mo atong panahon na day, sir, kay magkuyawan mo bagabian, inana? Wala sir, dugay kay minahon man ito sa crime center, kay pag tanaw itong mayo ni Doc Marlon na sir, ang area ba? Oo. Ang biktima, gi-examine pa ni Doc Marlon, niya, nag-gather sa mga tog na ebidensya, niya, marot pa nga, kuha gina mo sir, ang katorg yung t-shirt na dugo ba? So, unsa naman yung mga ebidensya nga ito nag-gather, sir? Katorang sir, katorang ay t-shirt nga kung ito nga nakadugo niya moto, pero ang katong t-shirt sir is na turnover sa namo sa crime lab. Wala nakuha nga kutsilyo, tanan, wala yung mga uban pa nakuha dito. Wala gid sir, wala gid kung ito sir. Kaya muna man tagpagilog-kilogan, sir, nalimang ka sir nga ang liog sa bata, sir, hapit na nabuwag sa ulo, sir, panit na lang nagunit. No? Bakit sir, loy kay sir, loy kay biktima sir. Kato pagkakuha ninyo ba, pag-ingon pagtawag dito nga nalumos lang, way problema, kasabot na taan na, pulis panalitan, respondi mo na nalumos, dili kayo kuhan kay sa utaman. Pero pag abot dito, gulgol man so that's another story. Ato ning ayuhon pagkuhan, seryoso ni, ato ning careful kay tani, labi na mga ebidensya ato i-preserve kay igulgol mang liog 14 years old nga bata. Ang kanang sukos karkasir, kung gitawgan to, dili man tele kayo dugay, padong sa pinamungahan, wala may usa ka oras untang biyahe. Ano sir, mag-upasan na sila na install sir? Bago pa? Yes sir, bago pa sir. So asa man ang suko ninyo day, sa province? Sir? Asa man ang kabase ang suko na to sa province, ang pinakaduol? Sa sir, sa CPPO yun. Walay Toledo, ay Toledo nga suko? Yes sir, wala sir. Pero dili man kayo tato malangan pong biyahe o panalitan gikan Cebu City ang biyahe to sa police sir mga 2 hours just pinamungahan siguro labing taas. Dali ron tato sir. Kay kadto magud tan-aw na to wala na ba CCTV dito so atong i-preserve tanan ebidensya kinsa na mga fingerprints na para makatumbok kita kinsa ning naghimos krimen. Sige sir, amo lang ning follow up sir ha. I hope ang atong police sir ba kanang ato lang seryosohon pag imbestigar sir. Sir, mga ginamong ipasalig mo sir nga among giningi seryoso sir, among giningi buhatan na among gikuan kay para masolve na mong kaso sir kay di sa may musugot nga di na mo masolve ang kaso sir. Palihog lang ko sir ha kay mura man kumatangkyo na lang guning kalakihan sir padugay sir. Dili sir basta mo na ako gikuan mo sir nga dili na pwede nga tangkyon sir kay linuog na nga buhat nila sir. So isa pa'y nagbuhat na sir atag patabag doon yun. Sige, medyo Master Sergeant Peter Cuanzo, salamat kayo sa paghatag panahon sa DYHP. Sige sir, salamat sir. May mutan. RMN Exclusive. Kining ko na, ang mga pulis nga naminaw ito nun, say mo, tinapulan mo sila. Prangka-prangkang istorya ba? Dito na, sige, gabi na. Kuha naman, gabi naman. Kuha na. Kano dayo? Na namatay ha? Bata na namatay. Kisa may, di ba kasakitan nga magtanaw?
Kisa may mo patay og 14 years old nga babae. Ug doon na magani mo patay ni anang inanang klasiha. Ug doon na magani kaaway mga higala ng inanang idara. Ha? Ug doon na kaaway ng inanang idarang 14 years old. Kutob na ginasa. Labi, babae mag-away-away na 14 years old. Huwag mo patay, oy. The fact na naka-afford mahigalag, rape, linuog kini. Linuog. Di ba ni grupo din ha? Di ba ka ni gang rape ni ha? Di ba ni mga adik-adik? Di ba ka ni dunay kulto din ha? Or unsa ba? Alarming kayo. Dili komedya. Kaya pagka-istorya mo ko, muna mo ko ka na, nagabiin naman ko niya, kuha na, lumos man lang gutong kuha na, Pelmiro. Bisan pag lumos, okay, atong sabton lang ako, abot dito, lumos naman anak. Pag-abot dito, gulgul man. Gulgul man, di mo na, uy, ay sa ha? Preserve sa crime scene. Way mo dool, way mo kuhan. Putangan ta ng Yellow Police Line. Aron nga ato mga higalang ma-preserve ang ebidensya, tawagan ang suko, igadir tanan niya ka na mga fingerprints, makatabang mo na. Tanan. Para nga ang miluta dito mga higala nga mga fingerprints. Magadir na to. Muna magudog ka ng pag-istorya. Kuhan mo ko to eh. Lumos man gud lang kung kuhan na. Niya. Nagabiin naman sa guday. So, 2019 pa ng kasuhay update. Unsa naman taon na. Unsa man na yung tabo des pinamungahan. Inani, alarming ni uy. Ha? Stilan. Sige lang manang, amo lang follow up po ni manang ha. Sige lang, hilak lang. Nay tubig oh. Kunang ya in taon mga kaigsuonan na inahan. Mo to'y katapusan nimong kuan sa bata nimo nga sige lang ma, di na mi maliit ma. Stilan. Yan hintaw ni siya manghigala kay kuan. Sige, ato ning pangitag pamaagi mga kaigsunan nga unsa ni. Sus. Morning yang picture in town. So ikaw ang imong bana nakaako pa pagtan-aw. Wala rin sa tanaw kay gigakos man siyang sa mga manghon. Ihara sa ubos sa patay sa Masa may ikon ko si Arnold ani day ipa ko na sa atong kwan PNP kwan mo mag dili kay ko kwan sa pagka kwan good. Oho. 5 ka anag kon magud ba kanang bisag kinsa na minuto ha ana nga minor ba bata bitaw nang namatay kon kayo nya kisa may kana mga dagkong tao na away ba ka narog kana pero kaning 14 anyos ug mag-away-away na kaaway ng 14 anyos dili na inana nga pagka kuha na ha. So ang ginahan in taon na siya kanos man ni pagkahuman nakita ni bata ng Lunes kanos man ning gilubong pagka-Bernis kuha na gyud ka mo tan-aon lang gyud hantod nga kuan gihaya ning mong anak tan-aw na ko kay gisuod naman siya glungon. So pag suod sa lungon nakahimo na kapagtan-aw. So katuin taong kuan sir bang ano man ning naamay chat nga ang naghilabot as So kana apil na nga kuan inyo gi kuan sa pulis na. Among gi ato sa pulis ningon man to ang pulis nga sagdil lang kay kuyugan kuno mi nga to sa NBI. Yung sound matres up mga diin kisay nag ani. Kini gitubayan man say ang mangbuwang nga kisa man day naghilabot nimo. Ingon man nga assistant sa parig niya. Karon pag ipangutana nga kisay nga wala naman ning reply ang yang gi-reply paampingon na lang ang yang reply ni ngano man imong anak nga nang nay naibog ani dito gikaib gani dalaga ko ni unsa man ni di man sir kay kan mas gitripingan ra ni unsa man yung kuan akong kuan mo gitripingan lang gyud na kay gitripingan mas ang maguwang pamanggani mo sore kini sa dili gyud sa mosore ang iyang trabaho sa moa maglungag, mangahoy. Maoran na, di pa gani, dili ngay man disco. Sugot ragay siya raw sa mahigda sa mo. Oo. Di ni sa tiglaag. Di gani mo laag-laag ni bata? Oo, dili. Sus, Ginoo ko. Stilan.
Okay. Sige, kana na ang sige. Amo lang ni follow up ha. Follow up naman na si Arnold Bustamante atong PNP beat reporter mo itong tugyanan ining problema ha. Para ma-follow up niyo sa PNP hierarchy na to sa region. Sige, lingkod na sa tos gawas ha. Dadaan na imong tubig Kaya ron mag-istorya tayo dugang unya sa off-air ha. Oh. Katong mga gipanghisgutan nimo mga mga suspects na lang unya taon ha. Okay, maon taon ni mga kaigsuunan ning kuan. Inahan in town si Baby Andayop, mga suking tigpaminaw gikan sa pinamungahan. Ani mao hitabo. So human atong hitabuan, ibalhin na sila dili na sa konday kay nang nindan sa Carbon Town. O mga utanon o guban pa mga suking tigpaminaw. Ako baday kanang ikaw wala kay kumakon sa ilang pagka-imbestigar indekin? Ha? Mura ba ka na dali ng tagay gabi na unsa ba? Oh. Itaw man sir kay ko man na pero damol ba yung bukid man kanina inani ko hitabo ka nga sitio na probinsya magkagubot ng probinsya ug yang hitabo inani wala baka no kapoy man kapoy siguro pang imbisigar sila ba ako na nagi-agi katawa mahigala ha ug itinuod ni nga pagka-imbisigar 2019 pa man may update han doon wa magina pa sa kagason doon hapit na 3 years October man to nitabo 2019 karon umaabot October wa na 3 years na ang manong mathank you na lang sa ning biha sa ikaw may investigator ba butang nimo mo na bida akong anak nino o ako ning kuan 14 years old kinsa may mo himog inanang gigulgul ng 14 years old still matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.